Freedom's calling, chains are falling, hope is dawning, bright and true. Day is breaking, night is quaking, God is making all things new. Jesus saves. Hear the heart of heaven beating. Jesus saves, and the hush of mercy breathing. Jesus saves. Hear the hosts of angels sing, glory to the newborn King, and the sounding joy repeating, Jesus saves. Mga higala, maayong adlaw na usab kaninyong tanan na nasab ta sa atong the 15-minute Bible Truth online broadcast ministry. Kini si Pastor Mark Sasidon sa Emmanuel Bible Baptist Church. O atong paghisgutan karon kining sa Juan Kapitulo 20 bersikulo 30 ug 31. Niyon ang pulong sa Dios ug daghan pang uban nga mga ilhanan sa pagkatinuod ang gihimo ni Jesus diha sa presensya sa iyang mga tinun-an nga wala gipangsulat dinhi niini nga basahon. Apan kini gipangsulat aron kamo makatuo nga si Jesus mao ang Kristo, ang anak sa Dios ug nga sa nagatuo kamo makabaton og kinabuhi pinaagi sa iyang ngalan. Atong isgutan mga higala kining ingon diri nga kini nahisulat no. Kay unsay nahisulat sa pulong sa Dios matuman gyud kini no, matuman man gyud ni unsay nahisulat sa pulong sa Ginoo no. Wala gyud kay mga higala ang atong Dios dili bakakon no, ang atong Dios buhi siya, gamhanan siya, siya ang tag-iya sa tanang butang, dili siya Dios nga mamakak no. Gani ka atong makita sa Bible nga niingon sa Tito Kapitulo 1 bersikulo 2, diha sa paglaom sa kinabuhing dayon nga ang Dios nga dili makahimo sa pagpamakak misaad sa wala pa ang kalibutan misugod no. Ang atong Dios mga higala dili siya bakakon no. Dios siya nga dili mamakak. So unsay nahisulat diri sa Biblia matuman gayud kini no. Subo palandungon daghang mga tawo nga mangita anang mga wala nahisulat. Now gitubag na diri sa Biblia nga daghan pang mga butang nga gihimo si Jesus Christ nga wala nahisulat no. Gani sa Juan 21:25 ningon pa gyud ang Biblia, ug daghan pang uban nga mga butang nga gihimo usab si Jesus nga kun ang matag usa kanila gayud pagkasulaton, ako naghunahuna nga bisan ang kalibutan mismo dili kaigo nga sudlan sa mga basahon nga kinahanglan pagasulaton. Tungod kay mga higala katong ubang mga butang nga ginabuhat ni Ginoong Hesus Kristo, dili nato siya kinahanglunon pa no. Kay ang gusto sa Dios nga kaning mga nahisulat ningon diri sa 31 Juan 20:31, apan kini gipangsulat sa unsay nahisulat karon aron kamo makatuo nga si Jesus mao ang Kristo, ang anak sa Dios ug nga sa nagatuo kamo makabaton og kinabuhi pinaagi sa iyahang ngalan no. So nay mga butang nga wala na gidetalye sa Ginoo, iyahang pagkatao no, ang iyahang pagkinabuhi sa dihang nagdako siya, kuyog ni Maria ug ni Jose, daghang mga butang. But niyon ang Bible kini gisulat aron nga kita maka hibaluta mahitungod sa maayong balita, mahitungod sa kaluwasan sa atong kalag, mahitungod aning kaluwasan. Kay mga higala ang kaluwasan mo'y importante kaayo nga mao'y atong mabatunan. Ang kaluwasan nga mao nga ikaw usa nining adlaw dili na moadto sa kalayo sa impyerno no. Kay si Ginoong Hesus namatay na dito sa krus
na gilubong siya og nabanhaw, mao man na ang maayong balita. Ug nga pinaagi nining maayong balita, ningon ang Biblia, maluwas ka, no? Mo bitaw ningon ang Bible, tumuo ka ni Ginoong Hesus ug maluwas ka ikaw ug ang imong panimalay. Kaya ang gusto sa Dios nga ikaw ug ako makabaton aning kinabuhing walay katapusan, no? So ningon ang Bible nga kini nahisulat, no? Aron nga kini mahimo nato nga tamdanan, no? Mahitungod sa mga espirituhanon nga butang. At tulo ka butang atong timan-an karon, no, sa mga unsa nay nahisulat. Pirmiro ningon ang Bible sa Roma kapitulo 3 bersikulo 10. Roma kapitulo 3 bersikulo 10, ingon ang Bible, ingon sa nahisulat, walay matarong, wala bisan usa, no? Walay usa nga nakasabot, walay usa nga nagapangita sa Dios. Silang tanan nahisalaa gikan sa dalan, sila sa tingob nahimong walay kapuslanan, walay usa nga nagabuhat og maayo, wala bisan usa. Now, mayon ta nga maluwas lagi ta pinaagi sa maayong buhat. Unsa may maayong buhat mahimo nato nga niingon naman ang Bible, dili ta tarong, no? Kitang tanan nahisalaag, walay kapuslanan, walay usa nagabuhat, wala bisan usa, no? Mao bitaw hinungdan nganong pakamatyan ta ni Ginoong Hesus dito sa krus sa Kalbaryo, kay wala gyud usa nato nga tarong, no? Ngayon siguro ka nga asya pastor, tarong gyud kaayo siya, buutan kaayo siya sa imong mata, sa imong panan-aw, pero sa matas Ginoo ningon ang Biblia, mga makasasala ta. 23, kay ang tanan nakasala og nakabsan sa himaya sa Dios. Mao na ang nahisulat. Ano mo pa man ang usbon nga mao naman ay giingon sa Ginoo nga dili ta tarong. Muna nga bisag unsaon nimong mahimog maayong buhat, di gyud ka maluwas, di gyud ka makakab-ot sa himaya sa Dios, no? Makabsan gyud ka. Nang bisag unsaon nimong paningkamot, ang ending ana way siguro. Muna daghan kayo nga mga membro sa ubang simbahan nga nagsimba sila nga way siguro, no? Pamasin, basin pa di ay, no? Maluoy ang Ginoo, dugay na naluoy ang Dios nato, iya na gani gipadala iyahang bugtong anak, no? Ipadaan na gani niya iyahang bugtong anak nga namatay dito sa krus aron nga ikaw ug ako makabaton aning kaluwasan. Mo bitaw nga ikaduhang lugar makita nato unsay nahisulat, Pirmero Juan kapitulo 5 bersikulo 13. Unsay giingon sa Biblia, kining mga butanga gisulat ko nganha kaninyo nga nagatuo sa ngalan sa anak sa Dios aron kamo masayod nga kamo adunay kinabuhing dayon, no? Ug aron kamo motuo sa ngalan sa anak sa Dios, no? Ingon siya, gisulat ko nganha kaninyo nga nagtuo sa ngalan sa anak sa Dios nga kamo adunay kinabuhing dayon. Nga kun motuo lang ka ni Ginoong Hesus Kristo mga higala, nag-ingon ang Biblia, makabaton kag kinabuhing dayon. Gani si Ginoong Hesus gani mismo ang nagsulti niini sa Juan kapitulo 3 bersikulo Juan kapitulo 3 sa naon nato atong basahon kay mao man ni ang nahisulat, di mao ni atong tuuhan, no? Bersikulo 15 niyon ang Biblia, aron si bisan kinsa nga nagatuo diha kaniya dili gayud malaglag apan aduna nay kinabuhing dayon, no? Ingon ang bersikulo 16, kay ang Dios nahigugma pag-ayo sa kalibutan nga siya mihatag siyang bugtong gipakatawo nga anak aron sa bisan kinsa nga nagatuo diha kaniya dili gayud malaglag apan aduna nay kinabuhing walay katapusan. Mao na mga higala nga hangtod karon ikaw wala gyud nakaangkon anang kinabuhing dayon, kay wa nimo tuhui unsay nahisulat. Wa pa gyud nimo nakuha ang nahisulat sa pulong sa Ginoo, no? Nagsalig gihapon kag relihiyon, nagsalig gihapon kas imong pagkabuutan, mo nang hangtod karon di gyud ka siguro, no? Mangutana ko nimo, ug mamatay ka karon siguro kag langit? I'm sure ang imuhang tubag basin,
maning kamot pa ta, maninguha ta, basin pa maluoy ang Dios, nanay na hisulat. Gisulat na diri sa Biblia na pwede gyud kang malangit, pwede gyud ka makaangkon aning kinabuhing walay katapusan. Gani gibalik-balik gyud ni sa atong Ginoong Hesus Kristo nga tinuod ni. Di lang gyud ta motuo, di lang gyud ta mosalig sa unsay nahisulat. Kay gusto gyud ta anang mga sulti sa tao pagtulun-an nga way klaro. No, mo bitaw ningon sa Biblia Juan 6:47, sa pagkatinuod ako mag-ingon nganha kaninyo siya nga nagatuo kanako adunay kinabuhing walay katapusan. Kinsa may nagsulti ani? Si Jesus Christ man. So, kinsa may imong tuhuan? Ani ingon manggod pastor nga, ingon manggod amo ang simbahan pastor nga maningkamot lang ta, maninguha lang ta, paminaw pag-ayo ha, doktrina na sa yawa. Kay dili gusto ang yawa nga mosalig ka ni Ginoong Hesus Kristo nga namatay dito sa krus. Kay gusto sa yawa nga imong saligan, imong kaugalingon, imong saligan ang unsay gisulti sa mga leader sa simbahan nga sukwahi sa pulong sa Ginoo, no? Munang gusto sa Dios nga ikaw masayod, mahibaw gyud ka sa kamatuoran, kay ningon ang Bible ang kamatuoran mohatag nimo og kagawasan. Mao ning naa ni ang atong 15-minute Bible truth aron nga ikaw masayod, no? Gani importante kayo mga higala nga ang imong ngalan mahisulat dito sa langit. Mo bitaw si Ginoong Hesus Kristo sa diha nga giingnan niya ang mga apostoles, sa diha nga gikan sila nga nagwali, giingnan niya sa Lucas kapitulo 10 bersikulo 20. Ingon ang Bible, bisan pa nini ayaw pagkalipay nga ang mga espiritu nga ilalom nga na kaninyo apan hinuon pagkalipay tungod kay ang inyong mga ngalan nahisulat sa langit. So mga higala, importante kayo nga ang atong ngalan mahisulat sa langit. Kinsa may mga mahisulat sa langit? Katong mga magtotoo ni Ginoong Hesus Kristo. Gani sa Apostol Pablo iyang giingnan ang mga taga Pilipos nga ang ilang ngalan nahisulat na sa langit, no? Sa Pilipos kapitulo 4 bersikulo 3 ningon siya, ug ako naghangyo usab kaninyo tungod sa kauban sa yugo tabangi katong mga babae nga naghago uban kanako diha sa maayong balita. Uban si Clemente usab ug uban sa lain nako nga isig ka magmumuo kang kinsang mga ngalan anaa sa basahon sa kinabuhi, no? Tungod kay mga higala, sa diha nga ikaw motuo ni Ginoong Hesus Kristo nga imong manluluwas, nakaangkon kang kinabuhing dayon ug ang imong ngalan mahisulat na didto sa langit, no? Muna ningon siya Ginoong Hesus dito sa iyang mga tinun-an, sa pagkalipay mo kay ang inyong ngalan nahisulat na sa langit. Nya ma-erase pa day na, mapapas pa day na, dili na, no? Dili na. Muna mga higala, alaot ka kung ang imong hangalan wala nahisulat dito sa basahon sa kinabuhi. Tanawa ra gud sa Pinadayag kapitulo 20, Pinadayag kapitulo 20. Pinadayag kapitulo 20 og bersikulo 12. Ug ako nakakita sa mga patay gagmay ug dagko nga nagatindog atubangan sa Dios ug ang mga basahon giablihan. Unsa man nga basahon? Basahon sa kinabuhi. Ug lain nga basahon nga giablihan nga mao ang basahon sa kinabuhi. See? Ug ang mga patay gihukman gikan sa mga butang nga nahisulat diha sa mga basahon sumala sa ilang mga buhat. No? Gihukman sila sumala sa ilang buhat. Now karon niingon man ang Bible, walay matarong nato, wala bisan usa. No? Kung gusto mo naman ning mga higayuna, mga higala nga sa diha nga niabot ka dito sa hukmanan sa Dios, gihukman ka sumala sa imong maayong binuhatan. Unya wa man kay maayong binuhatan, naday tay maayong binuhatan nga ningon man ang Bible, walay matarong, wala bisan usa. Mo na nga kung magtinguha ka nga hukman ka pinaagi sa imong maayong binuhatan, impyerno gyud ka. Muna nga si Jesus Christ nag-offer na to kinabuhing dayon aron dili nakahukman
no? Sa imong maayong binuhatan, nagahapoy hukom sa mga magtotoo ni Ginoong Hesus Kristo dito sa langit, but niyon ang Bible, mao na siya ang judgment seat of Jesus Christ. Kana nga judgment seat, dili ka hukman, maimperno ba ka, hukman ka og angayan ba kang tagaan og ganti. Tungod kay ang mga magtotoo ni Ginoong Hesus Kristo, wala na sila nagbuhat para maluwas, nagbuhat na sila tungod kay sila luwas. Muna mga igala nga importante kayo nga ang imong ngalan mahisulat dito sa basahon sa kinabuhi. Ayaw paabutang nga hukman ka sa imong binuhatan kay impierno gyud ka, no? Muna sa bersikulo 15 bitaw og si bisan kinsa nga wala nakaplagin nga nahisulat sa basahon sa kinabuhi gitambog ngadto sa linaw nga kalayo. Ayaw huwata mga igala nga itambog ka ngadto sa linaw nga kalayo. Dawata si Ginoong Hesus Kristo karon nga imong manluluwas ug ningon ang Bible kini nahisulat nga aron ikaw masayod, aron ikaw mahibalo nga aduna na kay kinabuhing walay katapusan. Ayaw paabot anang mga butang nga wa nahisulat, no? Kining mga butangan niingon ang Bible, niingon si Ginoong Hesus Kristo gisulat kini aron kamo motuo, aron kamo makabaton og kinabuhing walay katapusan. Ug ginaot ko mga igala nga ani nga mubo nga panahon ikaw nakasabot, ikaw nasayod nga kaning mga butanga giandam ta sa Dios pinaagi sa iyahang pulong sa kinabuhing walay katapusan. Kay kung wala ka naandam ani mga igala subo palandungon padung jud ka sa kaalautan. Apan ang Dios nagandam kanatog kinabuhing walay katapusan pinaagi ni Ginoong Hesus Kristo. Winaut ko ining adlaw nga imuhan ni siyang nakuha ang mensahe kininaw sab si Pastor Mark sa Sidon. Daghang salamat, maayong adlaw ninyong tanan, ang Dios magpanalangin. Kung ikaw nagatuo sa pulong sa Dios tungod sa kaluwasan, pag-ampo ani nga inampuan, Ginoong Hesus, usa ako ka makasasala ug dili angayan sa langit. Salamat. Kung ikaw nagatuo sa pulong sa Dios mahitungod sa kaluwasan, pag-ampo ani nga inampuan, Ginoong Hesus, usa ako ka makasasala ug dili angayan sa langit. Salamat sa imong kamatayon didto sa krus alang sa kabayaran sa akong sala. Pasaylo ako sa akong mga sala ug akong angkunon si Ginoong Hesus nga akong manluluwas. Pasudla si Ginoong Hesus sa akong kasing-kasing kay gusto kong malangit. Sa ngalan ni Ginoong Hesus Kristo. Amen. Higala kung ikaw na panalanginan kini nga mao nga broadcast karon among paghangyo kanimo nga kaybawa kami pinaagi sa pag-text kanamo or pinaagi sa pag-message sa amo ang Facebook page ug kami malipay mutabang kanimo ug mugiya kanimo sa kamatuoran nga ang kaluwasan pinaagi lang ni Ginoong Hesus ug ang kasiguruan naa lamang sa iyahang pulong ug ikaw makabaton niini nga kasiguruan kabag-uhan sa kinabuhi ug malipay kami mo tabang kanimo mga higala kini na sab si Pastor Mark sa Sidon. Daghang salamat ug maayong adlaw ninyong tanan.